Nya pag-abot sa Netherlands ang mga tao dito, mga sukit tigpaminaw, bida nagtapok ang katawhan. Oy, asa man tudong katong sa Netherlands bet, alay pakita gamay. Kino? Nanay si audio. Let's go. Ano daw? Kabila na naman? Sa kabila daw tayo, sabi. Ah, hindi dito. Sa kabila daw. Bakit daw? Siguro may dadaan. Where is it? Baka. Kini mga Pilipino dito sa gawas, iso man yung patapukon, pero yan, tapok oh. Guys, grabe guys.